Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako gideng pasalamat sa ato nga mga teachers. Sila yun ang gahago aron matudluan ang mga kabataan. Busang adto sa mga teachers tungod kay nahuman naman ang mga graduation. Salamat kayo sa inyong mga kahago. O pahuay po mo mga teachers kay kamo gatindog yun. Gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Tibuok nga mga napulo ka bulan. Busa angayan yun kamo nga mopahulay usab ugatagan sa sweldo. Pero kining uban lagi nga mga dunay uban nga nagtan-aw nga dili ko mo tagaan og sweldo sa kining bakasyon tungod kay wa ko mo magtrabaho pero wa nila kabantay nga required gud mo nga magtindog gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes kun mosulod na sa classroom. Busa naluoy ko ninyo ako sanglit usa na man usab ka educator naluoy ko sa atong mga teachers. Busa pasalamat gud ko ninyo sa inyong mga kahago, sa inyong mga kalisod. Akong tibaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, mga kaparian sa Diocese sa Pagadian. Padayon kitang mamalandong ha, unsa atong buhaton aron atong masaulog ang Jubilee year ni nga pagasugdan karong Disyembre 24 midnight mass hangtod na kana sa 2025. Nya ako pong balikon nga ang Archdiocese sa Osamis magsugod usab nagsugod nining tuiga sa preparar nga 3-year preparation for the celebration of the 75th anniversary. Hinaut nga masabtan po nis kaparian ato ning gihimo aron nga mahinumduman gayud nga sugod ning 2024, 2025 mao ang Jubilee year, inig 2026 mao na gayud ang kahulugan sa kasaulugan sa ika-75 katuig nga pagka local church sa Archdiocese sa Osamis. Hinaot nga mahatagan kini og dakong bili sa atong mga kaparian, mga madre ug ninyo nga nangmati nako karon mga katawhan sa Dios. Pasalamat manggod ni tungod kay ang ato nga mga Catholic Bishops Conference of the Philippines mi aghat man gyud kanato, mihimo usab sa pagdani, mihimo usab sa paggiya kanato nga ang mga anibersaryo o mga kasaulugan kinahanglan ato gayon nga hatagan og pagtahod. Mao na nga anniversaries, mga uban pa nga mga kasaulugan dinha sa simbahan ato gayon nga hatagan og dakong panahon aron kita mulawom ang atong pagtuo. Karong adlaw Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Pero sa pagkatinuod dili man ni siya makabarog sa iyang kaugalingon lang nga piyesta. Mao nga sa ugma Sabado mao usab ang piyesta sa Immaculate Heart of Mary, Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary. Pero ang uban ani karaan nga kining kalendaryo sa simbahan sa ulogon sa Agosto 22. Pero ang bag-o nga kalendaryo sa simbahan inig piyesta gyud sa Sacred Heart of Jesus, inig kaugma mao na usab ang piyesta sa Immaculate Heart of Mary. Mao na nga kining muna gitawag og twin feast. Ang kining kapistahan sa Immaculate, kining kapistahan sa Most Sacred Heart of Jesus, ipakita dinhi nga ang kasing-kasing ni Jesus, ang kasing-kasing mao gayud ang tuburan sa ato nga kinabuhi. Tinod biya no? Kini biyang kasing-kasing karon di pa lang ko yun. Kinang mga doon na lang ko na close friend nga nag-monitor sa iyang anak unya sa wala pa matao iyang anak sa primero pag yun nga bulan gimonitor niya nakita yun ang pinitik sa kasing-kasing sa to pa di ay ang kasing-kasing nag-una di ay pagtrabaho kaysa atong lawas kay ang kasing-kasing gapitik naman
So wala pagali kita mahimugso nining kalibutana. May trabaho na siya. Mo na nga ang kasing-kasing maugayod ang tuburan sa kinabuhi. O atong gisaulog karon ang piyesta sa kasing-kasing ni Jesus, Most Sacred Heart of Jesus, tungod kay ang kasing-kasing sa atong Ginoo gialimahan man sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Mo na nga atong Domingo atong gisaulog ang Corpus Christi kun the Holy Body of Jesus and the Sacred Heart of Jesus, the Holy Blood of Jesus. So Corpus Christi, the body of Jesus and the precious blood of Jesus. Mo na nga duna di ay link, duna di ay connection ang pagsaulog sa kasing-kasing ni Jesus o ang kasaulugan sa celebration sa Corpus Christi, ang lawas ug dugo sa atong Ginoo. Ang atong ebanghelyo karon, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus. Ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pangandam ug pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa ka sundalo sa iyang bangkaw ug diha mibuhagay ang dugo ug ang tubig. Ang tawo nga nakakita nining hitabua nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ako nang gikasulti kasagulugan karon sa kapistahan sa Sacred Heart of Jesus. Ugma kasaulugan sa kapistahan sa Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary. Kini ang gitawag og twin feasts nga kini sila back to back yun ni sila nga sa ulugon. Busa atong yung hinumduman nga ang kasing-kasing maugayod ang tuburan sa gugma. Ang kasing-kasing maugayod ang sinugdanan sa kinabuhi. Pero ang maong kasing-kasing maalimahan lamang aron kita mutubo sa atong paghigugma diha sa Eucharistia nga mao ang lawas ug dugo sa atong Ginoo. Mo man bitaw nga ang simbahan gaauhag kayod nga ang usa ka matuohon mosimba gayud ug modawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoo aron siya mamahimo nga himsog lig-on sa pagtuong Katoliko Romano. Usbon ko ha, ang kasing-kasing maoy tuburan sa kinabuhi, ang kasing-kasing maoy gahatag og kinabuhi. Mo man bitaw nga ang ginaingon nga atong makita ang kinabuhi dinha sa kasing-kasing. O ginaingon usab nga ang kasing-kasing mao gayud ang maghatag kanato o kining gugma alang sa atong isig katawo. Ang atong ebanghelyo, kung atong yung pamalandungan, dinhi gipakita gayod ang usa ka pagtulunan bahin sa duha ka sakramento nga mao ang sakramento sa Eucharistia ug ang sakramento sa bunyag. Ug atong hinumduman nga mao kini ang sacraments of initiation. Ang sacrament of initiation ipasabot nga kanabang
magsugod ka nining mga sakramento ha. Para gud akong initiation sa kining fraternity, pero wako mag dasig kaninyo ha nga wapin mo fraternity, pero ato ning nadunggan ba nga dunay giingon rin nila nga uy dunay initiation aron mamahimong miyembro sa maong fraternity. Mao pod ni sa atong simbahan sa pagtuong Katoliko Romano ang ato pod nga initiation aron kita mamahimo nga miyembro sa Katoliko Romano mao ang bunyag. Unya kining bunyag, kini pong bunyag gialimahan kini pinaagi sa dugo sa tong Ginoo ang Eucharistia. Sa ebanghelyo gihisgot sa diha nga gidughang nila ang iyang kilid mibuhagay ang dugo og tubig. Ang mao man kini ang gitawag og mga sacraments of initiation. Usbon ko kanang mao ang pagsugod aron sila mamahimong miyembro sa mao nga Katoliko Romano. Sa diha nga gidughang ang kilid ni Hesus, mibuhagay ang dugo timaan sa Eucharistia o ang tubig timaan sa bunyag. Ug mao kini ang duha ka importante nga sakramento diin kita pinaagi sa tubig na bunyagan pero gialimahan kita pinaagi sa Eucharistia sa lawas sa atong Ginoo. Pero doon nagyoy kulang pa niini. Kaya ang mga sakramento gud, ang sacraments of initiation mauman ang sacrament sa kining bunyag, sakramento sa Eucharistia ug sakramento sa konfirma. Mao man ni ang tulo ka gitawag og sacraments of initiation. Ana pod ang duha ka sakramento of commitment, sacraments of commitment nga mao ang kaminyoon o ang ordinasyon sa pagkapari. Doon na po gitawag og sacraments of healing nga mao ang anointing o ang kining confession. Mao kini ang mga sakramento nga angayan yun natong hinumduman. Sacraments of healing, sacraments of commitment, and then sacraments initiation. Sakramento ng initiation, sacraments of initiation. Ato yung hinumduman ha, sacraments of initiation, baptism, confirmation, and Eucharist. Sacraments of commitment, matrimony, marriage, and holy orders. Sacraments of healing, ang confession, ang reconciliation, o ang anointing of the sick. Hinaut nga ato ning mahinumduman. Balik ta sa atong ebanghelyo na atong hinumduman ang kapistahan karon, piyesta sa Most Sacred Heart of Jesus, nga ang kasing-kasing mao'y sinugdanan sa pagbati, nga ang kasing-kasing mao'y tuburan sa kinabuhi, nga ang kasing-kasing mao'y muhatag kanato o grasya aron kita mopadayon sa atong paglawig niining kinabuhia. Mao man bitaw nga ang kasing-kasing ming yun na nga kay kinabuhi man ming yun na nga hinaot na ako'y luna sa imong kasing-kasing. Ipasabot nga hinaot nga hatagan ko nimo kinabuhi dina sa imong gugma, kay kun wala nagali ko hatagan nimo og luna sa imong kasing-kasing, mamatay ako ug dili na ako makapadayon sa akong panginabuhi. Mao mabitaw ng asawag bana sila kaputol sa ilang kasing-kasing tungod kay usa sila ang ilang kasing-kasing nahiusa o dili kini pagabulagon ang maong pagbati. Unay pagaingnon sa mga magbabalak pa nga duha ka pagbati usa ka kasing-kasing. Sa ato pa di ay or usa ka pagbati duha ka kasing-kasing. Usaon na ninyo pagkuan basta nga ipakita gyud nga dinhi ang kasing-kasing dako gyud kaayo og papel sa ato nga kinabuhi. Ato karong gisaulog ang gitawag og Sacred Heart of Jesus, piyesta sa Sacred Heart of Jesus, ug ugma piyesta sa Immaculate Heart of Mary. Kining Immaculate Heart of Mary mao kini ang segundo patron dinha
sa prelatura sa Isabela City, Basilan. Prelatura sa Isabela de Basilan. Mao na nga ang obispo mo sa ulog og misa agi og pasalamat sa Sacred Heart of Jesus. Padayon kita nga mamalandong sa lawom nga kahulugan sa kasing-kasing. Ug atong hinumduman nga dinha sa kasing-kasing ni Hesus mibuhagay ang dugo ug tubig timaan sa duha ka sakramento nga mao ang dugo gatimaan sa Eucharistia, ang tubig gatimaan sa bunyag. Nga dinha di sa kasing-kasing ni Hesus ana di ay ang iyang pag-antos, dinhi ang gihatag ang iyang dugo o ana di ay ang tuburan sa tubig nga dili na kita uhawon pag-usab. Mao nga padayon kitang mamalandong sa kahulugan sa kapistahan sa Sacred Heart of Jesus. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo sama si sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab ako ning timbaya ha. Birthday greetings ngadto ni Father John Lee Cody Sarinas. Kini si Father John Lee Cody Sarinas, mapasalamaton kayo ako kay dako yung kay ni siya og paghalad siyang kaugalingon. Ang tanan dako maghalad siyang sa kaugalingon dinhi sa Archdiocese, pero sa mga selebrasyon sa Archdiocese sanglit siya man ang liturgies sa Archdiocese mo na nga naagid siya permi sa akong kiliran. Siya ang mangandam sa mga misa kung muhimo ako og pontifical mass. Unsa man ning pontifical mass? Pons ipasabot bridge ang taytayan sa yuta ug sa langit nga sa ulogon sa obispo. Nganuman tungod kay ang obispo mauman ang nakaangkon sa fullness of the priesthood of Jesus. Mao na nga dunay sa ulogon ang obispo mo sa ulog sa pontifical mass tungod kay iya manggod nagihatagan og kahulugan ang iyang pagkaobispo nga siya mao ang taytayan sa yuta ug sa langit aron ang panalangin moabot sa atong kinabuhi. Di lang ta manghambog ana, pero mao man ang pagtulunan sa simbahan mo nang dunay pontifical mass. Usbon ko, salamat ni Father Cody John Lee Sarinas, labi na kay siya gasaulog siyang adlaw natawhan karong adlaw. Ingon man usab ngadto ni Reverendo Ariel Igaw nga gasaulog usab siyang adlaw natawhan nining adlaw usa ka diakono sa Pagadian. Ug ugma adlaw Sabado kapistahan sa Immaculate Heart of Mary mao usab ang birthday ni Mrs. Virginia Ajen Razonable, ang Corporate Secretary sa Archdiocesan Commission on Education. Ingon usab sa June 9, adlong Domingo, mao ang birthday ni Father Alcher Boquia o ni Father Rogelio Taguran. Ninyong tanan nga gasaulog sa inyong mga birthdays. Ninyong tanan nga gasaulog sa inyong mga anibersaryo sa kasal, anibersaryo sa kapistahan sa inyong kapilya, sa mga anibersaryo sa inyo nga pagkatao o uban pa, ato yung sa ulogon, atong pasalamatan ang Ginoo. Usbon ko, karong adlaw, birthday ni Father John Lee Cody Sarinas, nga usa ka kura paroko sa Talairon, nga mao ang liturgist of the Archdiocese sa Osamis. Ako yung pasalamatan kay siya, gahalad gayon siyang kaugalingon sa akong paghimo sa Pontifical Mass, nga akong gipasabot nga taytayan ang Pontifical Mass, taytayan sa panalangin sa yuta ug sa langit, tungod kay ang obispo nakabaton man sa fullness of priesthood. Unya ako po nga timbaya sa kasaulugan sa birthday ni Reverend Ariel Igaw dina sa Diocese of Pagadian, ug ugma adlaw Sabado piyesta sa Immaculate Heart of Mary, mao na sab ang birthday
ni Ma'am Virginia Ajin Razonable, ang Corporate Secretary sa Archdiocesan Commission on Education. Ug sa Domingo, mapasalamaton kita nga mosaulog sa birthday nila ni Father Alcher Bukia o ni Father Rogelio Taguran. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Padayon yung kung muhangyo kaninyo, tabangi ko ninyo nga atong mahatagan o kining stipend honorarium alang sa mga mudalit muhatag sa drama ang DYWS Sugbo nga muanhi sa ato nga dakbayan karong Hulyo 13 nga mopasandayag dina sa Wellness Park sa mga alas 8 sa kagabihion hangtod tingali sa alas 11 kagabihion. Usa tabangi ko ninyo financially ingman usab sa pamaagi sa pag-ampo aron mamahimo nga successful ang ilang pag-anhi dinhi og makahatag gayud og kalipay natong tanan sa atong pagpangandam sa kapistahan sa Birhen sa Kuta karong Hulyo 16. O akong pasalamat ninyong daan tungod kay kamo matinabangon og ang Dios nga nakakita sa inyong pagkamatinabangon mao'y mobalos sa panalangin nga inyong madawat sa inyong kinabuhi. Sa pag-abot sa ato nga mga artista nga taga DYWS Sugbo sa Cebu, ang muhalad sa breakfast mao ang choir sa alas 3:45 sa Domingo dina sa Kuta Shrine nga gipanguluhan nila ni Ma'am Darcy Hamoner, ni Gina Soperales, ni John Carpio, ni Andelo Halalon, ni Joey Revelo, nila ni sa tanan nga dili tingin ako masulti ang ilang mga pangalan. Salamat kaayo sa paniudto. Ang miangkon mao sila ang simbahan dina sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception nga gipanguluhan ni Monsignor Boynaron Jr. ug ang muhatag og litson mao si Vice Mayor Simplicia Bebeneri. Sa panihapon nagiamkon sa ang Archdiocesan Commission on Education panguluhan ni Ma'am Dr. Rosa Lantaka, ni Ma'am Ajin Razonable, nila ni John Ray Magkilat, nila ni Marvin Kang, ni Ayan Alima, sa tanan ng mga principals sa Archdiocesan Commission on Education, nila ni Sir Ray Gumisad o uban pa, sila ang muangkon sa panihapon sa Hulyo 13 sa mga artista sa DYWS Sugbo, Cebu. Muna nga sa paglakaw na nila, pamahaw sa Pitsa 14, hinaot nga doon na po'y muangkon. Pero tabangi ko ninyo kay ang ato nga honorarium o guban pa nga panghatag nila, mukabat man og 130,000 pesos. Murag dako tingali pero alang kini sa kalipay aron maalegre o mubuhaka kung mukatawa kita kay importante kini sa ato nga kinabuhi nga doon na pud tay katawa muna nga o doon na pud tay makutlo nga kining pagtulunan kay ang ilang idrama mao man ang drama nga may titulo Kun Wala Ka Na nga gisulat ni Melvin Lison o gidireksyon ni Algin Abakita. Padayon kita sa ato nga paglawig o magampo sa kanunay. God bless. Mabuhay tayong lahat.